Mga kaigsuunan ko, ni taknas kapunon, walay bisan usang kanato, nga wala gayod makasala. Ako, kami, kitang tanan, tanang tao sa tibuok kalibutan, sukat kaniadto ug hangtod karon aduna gayoy sala o nakasala gayon ang tanan. Usa lang gyud ang niani sa kalibutan nga wala gayon makasala, mao si Jesucristo. Apan the rest of us, itang tanan, aduna gayoy sala o guilty gayon kung moabot ang paghukom o moatubang kita sa hukmanan sa Ginoo. Ingon ang Roma 3:23, ang tanan nakasala o nahilayo sa himaya sa Dios. Buot pasabot nga kitang tanan nakasala gayon o nahilayo sa himaya sa Dios. Ug matud pa sa Roma 3:10 to the following verses, nga ang tanan wala gayoy nangita sa Ginoo, ang tanan naghimo gayon og dautan ug buot gayon mohimo og dautan. Ug nasayod ka ba nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon? Ama, ang bayad sa mga sala, mga kaigsuunan ko ni taknaa sa kapunon, mao gayon ang kamatayon. Roma 6:23, kay ang bayad sa pagkakasala kamatayon. Mao gayon kini ang bayad kung kita magpadayon diha sa pagpakasala, muatubang gayon kita sa kamatayon. O kini nga kamatayon, mao ang kamatayon sa atoang espirituhanon nga bahin. Adunay duha ka klase nga kamatayon, kamatayon espiritual o kamatayon pisikal. Igsoon, kining duha ka klase sa kamatayon, posible gayon nga imuha kining masinatian. Pero pwede usab na isa lang kakamatayon ang imong masinatik, kamatayon pisikal. Tungod kay kitang tanan, musugot man ta o sa dili kitang tanan mga matay diha sa ato ang pisikal na bahin sa atong lawas. Musugot ta o sa dili, gusto man natong matigulang o hangtod sa hangtod, o gusto man nato nga dili ta mamatay pisikali, pero ang tinuod mamatay gayon kita. Adunay tao sa Biblia nga tag-as o pangidaron. Si Metusela, ang anak o ang apo ba ni siya ni Adan, siya namatay sa nagpangidaron o 969. So nagpakabuhi siya ni kalibutana sulod sa 969 ka mga katuigan. Apan niabot gayon ang panahon nga siya namatay. Si Adan nabuhi siya sulod sa 930 ka mga katuigan. Apan niabot gayon ang panahon nga bisan taliwala sa kadugayon o sa gitason sa iyang edad, namatay gayon siya. Kita giingon usab sa pulong sa Ginoo, matud pa ni Salmista David, na kita mamatay sa diha nga moabot kita 70 ngadto sa 80 ka mga katuigan. Kung ulampas man ta ni anang idara, grasya sa Ginoo. So kaniadto niabot og dulkan 1,000 ang edad sa tao una namatay, pero karon alagsa na lang ang makaabot og 100 ang ilahang edad nga magpakabuhi ng kalibutan. Kasagaran, iubos yun sa 100 ang edad sa tao mamatay na. Apan ang pangutana, andam ka bang muatubang sa Ginoo human ikaw mubiya ining kalibutan? Hinumduman nato sama sa kong gingon, adunay duha ka klase nga kamatayon. Dili ang unang kamatayon nga mao ang pisikal nga kamatayon, dili gayud kita makaikyas niini. Kay kitang tanan mga matay man, except lamang o gawas lamang ni atong maaptan sa pagbalik sa Ginoo o maaptan unya sa rapture. Apan samtang wala pa moabot ang adlaw sa Ginoo, kitang tanan mga matay gayon. Pero ang ikaduhang kamatayon, pwede ka nga makaikyas niining taknaa sa kahaponon igsuon. Kining kamatayon espirituhanon. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Roma 6:23, kay ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Tinuod gid kana igsuon, ang bayad sa pagpakasala kamatayon, o mao kana siya ang bad news, mao kana siya ang dautan nga balita. Kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon,
sa gipadayag 20:15 ang tanang kansang ngalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi siya igatambok sa linaw nga kalayo. Apan igsuon adunay good news. Og mao kini ang tagaan nato pagpakabana sa ato ang kinabuhi. Kapin 2000 na katuigan nga milabay igsuon gipakita sa Ginoo ang iyang dako nga gugma ngani kanato. Ingon pa ang Juan 3:16 ay gihigugma sa Dios sa kalibutan ug tungod ni ana iyahang ihatag ang iyahang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili gayud mamatay kun dili makabaton gayud og kinabuhing walay katapusan. Ug mao na ang good news, gihigugma ka sa Ginoo igsuon. Ug ang iyang gugma, iyang ining gipamatud-an pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo. Ingon pa ang pulong sa Ginoo sa Juan 14:6. Ako ang dalan, ang kamatuoran, walay makaadto sa Amahan kun dili pinaagi kanako. Igsuon, walay laing pamaagi aron ikaw makabaton o kinabuhing walay katapusan, makabaton sa kinabuhi nga diin wala nay kamatayon, makabaton o kagawasan gikan sa kamatayon diha sa espirituhanong bahin sa imong kinabuhi, mao lamang ang pag-ila kang Ginoong Jesucristo ug wala nay lain. Igsoon, dili makatabang kanimo ang imuhang maayong binuhatan. Mao nang ayaw pagsalig nga ikaw usa ka maayong tao ug dili ka na malaglag kadto sa impyerno, sayop ka igsuon. Kay sa ako nang gikaingon, kitang tanan guilty sa sala. Bisag unsa ka pa man kabuutan, bisag unsa ka pa man kamaayong tao, gikinahanglan nimo si Jesucristo diha sa imong kinabuhi sa rason na ikaw guilty sa sala. O ayaw usab pagsalig sa imuhang grupo o sa relihiyon, kay walay relihiyon na makaluwas igsuon. Dili makaluwas ang bisan unsa nga grupo o pundok nining kalibutana. Bisan ang amo ang pundok dili makaluwas kanimo igsuon kun dili si Jesucristo lamang. Kay kun adunay pundok nga makaluwas diay kanato, diya sa pagtapukan sa atong kalag, diya sa kalayo nga walay pagkapalo, wala naunta ipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo kun aduna man diay relihiyon makaluwas. Unta gisulti na lang sa Ginoo na kung ang gipadala diraa ang usa ka relihiyon aron ikaw maluwas, apan dili man mo'y gisulti sa pulong sa Ginoo. Ang gisulti sa pulong sa Ginoo sa Juan 3:16 kay gihigugma nako ang kalibutan ug tungod niana akong ipadala ang akong bugtong anak. So mao ang iyang nakita nga ang bugtong pamaagi nga ikaw makaambit sa kaluwasan ug makaityas gikan sa kamatayon sa imong kalag, mao lamang ang pagpadala sa iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo. Subuot pasabot nga si Jesucristo lang gyud ang makaluwas kanimo igsuon. Ingon pa ang pulong sa Ginoo sa Juan 1:12 sa tanan Juan 1:12 sa tanan nga mudawat mutuo sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Mga igsuon mo nining kahaponon, ang hakit sa imuha nga imuhang dawaton og tuuhan si Jesucristo diha sa imong kinabuhi, ingon nga imuhang bugtong nga manluluwas igsuon. Samtang dili pa ulay ang tanan, wala ka masayod kung unsa nga nagpaabot kanato sa unahan. Wala ka masayod kung unsa ang atong dangatan. Ayaw pagsalig igsuon nga ikaw bata pa. Ayaw pagsalig igsuon nga ikaw maayo maglawas. O ayaw pagsalig o ayaw pagtuo nga ikaw dugay pa mamatay. Kay ang kamatayon moabot sa adlaw nga wala gayud nimo damha o wala gayud nimo paabuta. Ang sigurado mamatay ug mamatay gayud kita. Dili man tingali karon ugma usa sunod na mga adlaw, pero ang kamatuoran musugot ka o sa dili mamatay mubiyak gayud kita nining kalibutan. Musugot ka ba di ay nga mubiyak nining kalibutan ug mahiadto sa usa ka dapit diin mao ang dapit sa kalaglagan sa imong kalag. Igsuon samtang buhi pa ka ilha sa Ginoong Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Ayaw na hulaka ang adlaw nga ikaw mubiya sa kalibutan. Kay ang desisyon
dapat karon nimo kana pagabuhaton ug dili human sa imong kamatayon. Kay kun ang tawo mamatay, wala nay pagbalik. Kung unsa ang iyang gidesisyonan, anang buhi pa siya, mao gayon ang iyang masinatian human sa iyang kamatayon. Kung gibaliwala nimo sa Kristo sa imong kinabuhi ning panahon nga buhi pa ka, masinati usab nimo mapildihan sa imong kalag kung ikaw mobiya usab ining kalibutanan. Pero kung imong desisyonan sa imong kinabuhi kasamtang buhi pa ka, muila ka ang Ginoong Kristo, ingon nga imong Ginoo ug manluluwas sa imong kinabuhi. Masinati usab nimo ang kinabuhi nga walay katapusan, bunga sa imong desisyon niining buhi pa ka, human unya sa imong kamatayon. Sama sa akong gingon, ayaw paglangan igsuon. Ingon ang pulong sa Ginoo, ingon mismo si Pablo, si Apostol Pablo, niingon siya, nga karon ang adlaw sa kaluwasan. Wala siya moingon na ugma, wala siya moingon na sunod ugma, wala siya moingon na sunod bulan o sunod tuig, kundi karon ang adlaw sa kaluwasan. Samtang may kahigayunan ka pa, patagig panahon si Kristo sa imong kinabuhi. Walay problema nga manarbaho, walay problema nga manegosyo. Apan, kagaig panahon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Pila naman ang dayon ug panahon na gihatag sa Ginoo sa atoa. O pila raman kahigayon ang gipangayo sa Ginoo nga atong ihatag usab kana kanila. Hinumduman nato ang usa ka lugar nga wala ilha sa Kristo. Diyan ang lugar, kana nga lugar nga himong alaot, gidauban ini sa Ginoo. Ang Sodoma o Gomora, usa ka example na nasod nga wala muilag ang Kristo o wala muilag Ginoo. Hinungdan na kini gidauban, pinaagi sa kini gilaglag, pinaagi sa kalayo. Hinumduman usab nato, adunay mga balita sa langyaw ng kanasuran. Labi na gyud ang nahitabo dito sa LA o sa California, sa Los Angeles, USA, nga adunay halapad nga wildfire dito usa ka sunog nga nahitabo dito sa ilang kayutaan nga diin before ang mao nga sunog sila nagayaga-yaga sa Ginoo, wala gayon sila magpakabana sa Ginoo diha nang lugar o diha nga estado sa Los Angeles, California. O hinungdan tungod kay wala lagi sila panahon sa Ginoo o ginatamay nila ang Ginoo diha sa ilang lugar o diha sa ilang nasod. Pila lamang kaadlaw ang milabay, aduna nay sunog kay nitabo o hilabihang kahalapad na sunog o mao kini ang pinakadako nga sunog nga nitabo sa United States of America diha sa ilang history sa ilang nasod. O wala nay sama kadako nga nga sunog. Ilabay ang pila ka semana ning bag-uway lamang aduna na usab na hitabo nga sunog diha sa California lang gyapon. Gani nidagan na og pila ka mga o tingali dili mo ubos sa usa ka gatos ka hektarya ang nasunog karong panahona. Tubag kini sa nasunog pod nga laing bahin sa California. O kung imong tun-an mao nga panghitabo nga kining tanan nagsugod tungod kay mga tao walay panahon sa Ginoo. Sama usab sa nitabo sa Sodoma ug Gomora nga ang mga tao walay panahon sa Ginoo. Ang mga tao ginatamay nila ang Ginoo. Ug gani nagpadayon sila sa pagpatuyang sa kahilayan sa pagpakasala ning kalibutan. Hinungdan nga adunay sunog ug adunay pagkastigo nga gibuhat ang Ginoo nga kanila. Diri sa Davao City, dili kita magsalig nga kita dili agianan og bagyo, dili kita magsalig nga kita dili iguunon o dagko na mga linog tungod kay kung gustuhon sa Ginoo nga masinating nimo ug ipasinating anak kanimo, ipailang anak kanimo nga adunay Dios, adunay daghan na mga kalamidad o buhaton ang Ginoo, dili nga dapat kung buot lamang niya ipasinating anak kanimo nga there is God. Kita ang ila nga the only Christian in Southeast Asia. Kita ang nag-inusara o buktong nga Christian nga nasod sa Southeast Asia. Apan, subok mo malandungon, na bisan kitawag kita og the only Christian in Southeast Asia, dili tanan mga Pilipino nangalagad sa Ginoo. Mao kana ang realidad, mao kana ang tinuod. Adunay daghan na mga Pilipino ang less priority ang ilahang espirituhan ng kinabuhi. Mas gitagaan nila gimbog aton o mas dako nga prioridad ang ubang bahin diha sa ilang kinabuhi. Ilabi na gyud diha sa pagpatuyang sa kahilayan. Busa rintak naa sa kahaponon, hagiton mo nako. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon,
Sa Juan 1:9 nga kung ikaw musugid sa imong mga sala o bubiya o matalikod niini ang Ginoo usa siya ka matinud-anon nga mapasaylo sa imong mga sala. Busa igsuon samtang dili maulahi ang tanan, hinulsuli ang imong mga sala o talikdi kini nga mga sala o balik sa Ginoo. Pinaagi sa pag-ila kaniya ingon nga imuhang Ginoo og bugtong maluluwa sa imong kinabuhi. Usbon nako ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Juan 1:12. Sa tanan nga midawat ug mituo, sila lamang ang gikinahanglan nga mahimong anak sa Ginoo. Busa igsuon, pagiton ko ikaw nga dawata ug tuuhi si Ginoong Hesukristo diha sa imong kinabuhi. Igsuon, kung ikaw nag-ampo sa Ginoo, nga kinasingkasing gayod, ikaw iyahang ilhon na iyaha gayod na kaugalingon na anak. Kana kung mutuo o kinasingkasing ikaw na mituo o bidawat nga naha kaniya. Busa ning takta sa kahaponon, salamat kay kami inyong gitagaan o kahigayunan na makabarog dinihan ini inyong dapit aron makapaambit sa pulong sa Ginoo. Kung buot ka nga magapadayon nga mga lagad sa Ginoo, pangita o iglesia na makatabang kanimo diha sa imong espirituhanong kinabuhi. Kung aniya man kaninyo diriha nga nangalagad sa Ginoo ug nakita nimo nga sakto ang gitudlo diha kanimo, pagiton ko ikaw sa pagpadayon igsuon. Padayon kung asa ka nahisakop ug padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Apan kung aniya man kaninyo nga wala kasayod kung asa ug unsa nga grupo ang dapat nimong sudlan, aduna tay daghan na mga kasimbahanan na makita siguro nining dapita. O kung dili man mo makakita, ang atong simbahan ana may muta diraa sa Kabayan Relocation. Sa Block 41, Block 7, Kabayan Relocation diha sa may Tibungko. Aron kung nakadawat mo sa katumakan, nakadawat og mga flyers sa likod ni anang gamay nga papel na diraa ang atong address, ang pangalan sa simbahan, ang address o napol diraa ay contact number para kung sakali man nga ikaw buot makikontak sa amoa, buot nga mobisita o buot nga makapabible study diha sa inyong panimalay, pwede ninyo kontakon kana nga numero o adtuon kana nga address nga naa may mutang sa likod ni anang gamay nga flyers nga inyong nadawatan. So kana lang, o daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw niining takraa sa kahaponon. Maayong hapon sa tanan. God bless.